Naigo usab sa saag nga bala ning buwana ang laing panimay sa sitio kay Mito, Barangay Canhulaw, Lapu-Lapu City. Si Juan Mirundina sa report. Human mabalita sa RTV Balitang Bisdak ang insidente sa stray bullet di inaigo ang bintana, bungbong ug cabinet sa sala sa Banayng Bagyo sa Puro kay Mito, Barangay Canhulaw niadtong June 11 pasado alas 2 sa hapon. Laing insidente usab sa Puro kay Mito gihapon sa Barangay Canhulaw ang nibutyag nga naigo usab sa saag nga bala ang ilang atop. Ang insidente nahitabo niadtong milabayng Hunyo 2 sa hapon. Maayo na lang kay way tawo sa ilang balay ni adtong higayuna kay didto sa iyang tindahan ang 57 anyos nga tag-iya nga si Helen Albarico. Pag kuan ako sa kong bana, kundong nalagi buslot atuang atop as inlingin jud siya ba. Pagtanaw sa kong bana siya, di man ni agig kuan bala man jud ning agiha. Kay ang scene bitaw ma'am, imbis bitaw nga malangkat ni siya kuan, nabitay ana diri siya nga nahabilin. As inlingin gud siya ba. Matod ni Helen, nabala kagayod siya kay kun natunong pa nga adunay tawo sa ilang balay, posibleng adunay maigo ni ini kay didto Manila nakit-an ang bala sa usa sa ilang mga kwarto. Una jung nasa kuha sa mong nahon na simba ko kung dunay tao nga naigo. Kay ang iya ba jung kon anak biya gyud. Gipablatter dayon ni Helen ang insidente sa Barangay Canhulaw ug gi-turnover usab ang saag nga bala. Matod ni Canhulaw Barangay Captain Nestor Paipa, nakig-coordinate na sila sa Lapu-Lapu City Police. Na-turnover na usab nila sa Police Station 3 ang saag nga bala nga nakuha sa Banayng Albarico ug Banayng Bagyo. Ito director nga investigar na yun. In fact, may adto na sila sa NAPORSEN. So, duda gikan sa NAPORSEN? Basin daw, pero man to ila pag yun ikaw ang personnel nila. Nagpakisusi o unsa gid yung hitabo ba. Apan gitataw ni Kapitan Paipa, nihimo usab sila karon og monitoring, pagsusi kung may mga residente ba usab sa dapit nga naghupot og armas. Naamang gali firing range diha sa NAPORSEN, mas dool ang Purok Bayabas. Nagpamonitor man pud ta kung unsa gini nga panghitabo kay armas na ron. Subling gikuhaan og pamahayag sa Balitang Bisdak ang Naval Forces Central niining ikaduhang insidente apan wa pa sila'y giluwatang opisyal nga pamahayag. Ang Lapu-Lapu City Police sa ilang bahin wala pa usay gipagawas nga resulta sa ilang gihimong investigasyon. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.